There is a beautiful quote from an unknown author that says, "It is not the number of servants you have that matters to God, but the number of people you serve." Nga sa ato pa dili ang gidaghanon sa imong mga sulugoon mao'y importante sa Ginoo, kundili ang gidaghanon sa mga tao nga imong gialagaran. Amen? Mga igsoon, sa dili madugay, himuon nato ang pagpanghugas sa tiil sa mga apostoles. Sa dili pa kinisugdan, makita ninyo unya, maghubo ko sa akong outer vestment, kining gitawag og kasulya o chasuble sa pari, ug magbakos ko og tuwalya. Akong andamo ng akong kaugalingon sa paghuga sa tiil sa mga apostoles. Nadungog nato sa Ebanghelyo karon nga kini mao ang gibuhat ni Kristo. Sa dihang gihimo niya ang katapusang panihapon uban sa mga apostoles. Naghubo siya sa iyang sapaw. Mga igsoon, usa ni kalihok nga adunay lawom kaayo nga kahulugan. Aron kita makapangalagad sa tinud-anay, musunod kita ni Jesus diha sa paghukas sa sapaw. Unsa man kining sapaw, simbolo ni siya sa atong mga titulo, ranggo o posisyon sa katilingban, sama sa pagkaobispo, pagkapari, pagkagobernador, pagkamayor, pagkaduktor, pagkaabogado, pagkaengineer, o kaha pagkainila o pagkaadunahan. Andam bata nga hukason kini, dili pakadak-an. Mga igsoon, kung dili ta andam nga mahukasan ni ini, dili gyud ta makapangalagad sa tinuoray. Si Jesus naghatag nato karon og ehemplo. Ang paghukas niya sa iyang sapaw, usa lang kagamay nga simbolo sa iyang gihimo sa tibuok niyang kinabuhi. Aron makaalagad, gikalimta niya ang iyang pagkaanak sa Diyos. Gikalimta niya nga siya ang hari, nga siya ang tag-iya sa tanan, nga siya ang labing gamhanan. Sa pagsangyaw kalabot sa gugma ni Kristo, si San Pablo nagkanayon, "Though he was God, he did not think of equality with God a thing to be grasped at. Instead, he gave up his divine privileges. He took the humble position of a slave and was born as a human being." Philippians 2 verse 6. Jesus took off his outer garment, his mantle of privileges, and put on the apron of service. Gihukasan niya ang iyang kaugalingon sa mga titulo ug sa mga pribilehiyo, ug siya nagmapaubsanon, nagpakasulugoon. Abi ninyo mga igsoon, sa panahon sa Biblia, ang tighugas og tiil mao ang ulipon o sulugoon sa balay. Kini nga papel ang gipili ni Jesus. Dinhi nato masabtan ang nagunang pagdumili ni Pedro. Dili niya madawat nga kini buhaton ni Jesus, nga ilang giisip nga magtutudlo o gilauman nila nga manluluwas.
How would you explain the Creator who kneels down in front of His creature to serve Him? There is only one valid explanation, and that is love. Only love can do that. Gugmaray makahimo ni ini. Maimagine ako ang Diyos Amahan nagtan-aw kang Jesus puno sa kalipay o garbo sa iyang anak. Muingon siya, "He is my beloved son in whom I am well pleased." Mga igsuon, ang presensya sa atuang amahan sa probinsya, the Honorable Art Yap, ug ang atong amahan sa siyudad, the Honorable Baba Yap, ug sa ubang mga pangulo sa atong pangagamhanan, bililuhon kaayo kay nasigon man nato sila nga maghupot sa kasing-kasing ni Jesus. Dili lang sila kundili apil ang mga pangulo sa atong simbahan, atong iampo nga sa kanunay mga lagad sila nga puno sa gugma ug kamapaubsanon. Bag-o lang human sa bagyo, kauban ako ang atong mga pari nga nagtabang ug hakot, nagtabang ug dala sa mga relief goods ngadto sa mga kabaryuhan para ihatag sa mga kabus nga biktima sa bagyo. Isip obispo, proud kaayo ko sa mga pari nga nagbuhat ani. Gani diha gyoy mga pari nga nitabang paglukdo ug mga sinako gikarga sa mga pump boats kay dalhon man ang relief goods dito sa mga isla. Kunya usa ka babay diha sa akong duol miingon, "Uy, kaluoy sa mga pari. Nganong gipalukdo man na sila? Nganong gipaalsa man na sila?" Mga igsuon, akong giingnan ang babae, "Sister, dili luoy ang atong mga pari, kundili bulahan." Bulahan sila, kay nagbuhat sila sa gisugo sa Ginoo. Di ba kiniman ang gisugo sa Ginoo? "Kun ako nga inyong Ginoo ug magtutudlo, naghugas sa inyong mga tiil, paghinugasay usab kamo sa inyong mga tiil. Naghatag ako kaninyo panig-ingnan, aron inyong buhaton ang gibuhat ko kaninyo." Mga igsuon, kining gisulti ni Jesus, dili lang para sa mga apostoles, dili lang para sa mga obispo ug pari, kundili para kanatong tanan. Unya gidasig ta niya nga mag-inalagaray dili lang panahon sa bagyo ug katalagman, kundili sa tanang panahon bisan diha sa inadlaw-adlaw nato nga kinabuhi. Malipay gyud ang Dios magsud-ong nato nga dili pakadak-an ang atong titulo ug mapaubsanon tang mga lagad sa mga tao. Makahuluganon kaayo mga igsuon nga gisugo ni Jesus ang mga tinun-an sa pag-inalagaray sa samang higayon nga gitukod niya ang sakramento sa Eucharistia. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang santos nga misa mao'y buhing handumanan sa iyang paghatag sa kaugalingon, lawas ug dugo para sa atong kaluwasan. Kining Eucharistia mao'y buhing handumanan sa iyang dili masukod nga gugma ug sa iyang wayhunong nga pagpangalagad. Buhata kini aron paghandom kanako. We are mandated to celebrate the Eucharist. Paghinugasay kamo sa inyong tiil, we are commanded to serve one another.
kining duha konektado. Dili mahimong bulagon. Ang Eukaristiya maghatag natog kusog o kadasig sa pagpangalagad. Unya, ang pagpangalagad mao'y maghimo sa Eukaristiya nga makahuluganon. Mga igsuon, kung sige lang tagsimba, unya di ta mga lagad, dili maayo. Kay wa ta mutunong sa gisugo ni Kristo. Kung sige lang tagpangalagad, unya wa tay simba-simba, dili sab maayo. Kabalo mo nga no? Base na nga atong gihimo nga pagpanirbisyo, alang sa atong personal nga kadungganan, dili iya sa kahitasan. Dihay usa ka babae, hinimbahon niya, aktibo kayo sa parokya. Mga apostolado nga gipanghimo sa simbahan na Asia kanunay. Unyaabi ninyo mga igsuon, nasakit man siya na cancer. Yan ay grabe. Giduaw siya sa pari, giampuan, unya gihilog sa pari. Unya kining maong babae, miingon siya sa pari, Padre, kabalo man ko, hapit na kumo atubang sa Ginoo. Wa man ko mahadlok. Yun siya, Father, wa man ko mahadlok. Nabalaka lang ko, unsa may akong isulti sa Diyos. Unya ang pari, ni pahiyom lang niya, ug miingon, Nay, ayaw nakaguol, unsa imong isulti niya. Ipakita lang ang imong mga tuhod ug ang imong mga kamot. Mga igsuon, atong iampo nga pag-abot sa panahon nga muatubang nata sa Ginoo, muabot man gid na, matag-usa nato ba? Muabot man gid ang panahon nga muatubang nata sa atong magbubuhat. Atong iampo nga ang atong mga tuhod magpakita sa atong kamaampuon. Kunya ang atong mga kamot makapakita sa atong pagka matinabangon. And we always remember this. It is not the number of servants we have that is important to God, but the number of people we serve.